NDRRMC ang ahensyang dunay kalambigitan sa mga sangay sa gobyerno nga publikong grupo o pribadong organisasyon sa Pilipinas nga gidumala ang Republic Act 10121 of 2010. Gimanduan ang institusyon sa kasiguraduhang proteksyon o kaayuhan alang sa tanang katawhan sa nasod, ilabi na sa mga katalagman sama sa bagyo, baha, linog, tsunami ug uban pang peligro. Ang NDRRMC ang mususi sa mga delikado na mapa kung asa nga lugar ang sensitibo ug makuyaw. Angay masayran kung asa ang peligro aron mapangandaman ang posibleng kadaot og malikayan kini. Ang mga delikadong lugar base sa lokasyon ug topografiya kay may nungdanon nga hibaw-an aron mapangandaman og malikayan ang kadaot niini gamit ang nagkalain-laing mga mapa. Sa maong mga mapa makita ang posibilidad nga makuyaw ng katalagman sa bisan asa nga dapit. Oh, that's good. Masay sa NDRRMC. Ang NDRRMC ang mususi sa mga delikado na mapa kung asa nga lugar ang sensitibo o makuyaw. Andam na bata mo apel, amo tubag sa mga pangutana. Number 1. Unsa ang hulma sa tubig ang mas nakatabang sa turismo sa Island Garden City of Samal? Sapa, busay, kadagatan, dagat. Number 2. Sa asang dapita maagian ang Davao Oriental gikan og Davao del Norte? A. Dapit sa tiil sa Mount Apo. B. Pinakataas nga sapa sa Davao. C. Patag sa Banay-Banay. D. Kabukirang dapit sa Davao Occidental. Usab nga pangutana number 2. Sa asang dapita maagian ang Davao Oriental gikan og Davao del Norte? Unsay kasagaran panginabuhian sa mga lumulupyo dapit sa Mount Apo? A. Tigpanahi. B. Tigpananom. C. Mananagat. D. Negosyante og tig pamaligya. Unsa nga katalagman ang posibleng madangatan sa mga tao nga namuyo dapit sa Little Boracay Beach sa Davao Occidental? A. Pagtaas sa tubig. B. Pagkahugmak sa istruktura. C. Pagbaga sa gabon. D. Pag-agas sa nagbabaga ang bagang lapok. Unsay angay buhaton aron mahilayo sa katalagman ang mga lumulupyo dapit sa Davao de Oro? Tudluan og laing pinulungan ng mga tao. B. Higugmaon ang kabataan sa kada pamilya. C. Tanuman og daghang punuan sa kahoy ang palibot. D. Hapsayon ang mga dekorasyon sulod sa panimalay. Okay, number 1. Unsa ang hulma sa tubig ang mas nakatabang sa turismo sa Island Garden City of Samal? C. Dagat. Agtugay mong Samal aron maligo og dagat. Number 2. Sa asang dapita maagian ang Davao Oriental kung gikan ka og Davao del Norte? Letter C. Patag sa Banay-Banay. Number 2, letter C. Number 3. Unsay kasagaran panginabuhin sa mga lumulupyo dapit sa Mount Apo? Bukid ng Mount Apo, di ba? So, letter B, Tigpananom.
Number 4. Unsa nga katalagban ang posibleng madangatan sa mga taga Little Boracay Beach sa Davao Occidental? Siyempre, kay naaman diya sa dagat, mutaas ang tubig. Letter A. Then, number 5. Kung sa'y angay buhaton, aron mahilayo sa katalagman ang mga lumulupyo dapit sa Davao de Oro, tanuman o daghang kahoy sa palibot kay naupaw nila din na tigpang mina-mina o nakadaot ng mga kalasangan mao nang magbaha dayon. So kinanglan ang pananom. Gets nyo? Kinsay nagkakuwag 5 eh? 5.